Ay. Lisuda ni watay body eh. 1, 2, 3, 4. Daghana pa ba ni yutaan eh? Kailangan din ako ibalhin kay akong purtahan ba di na masarado. Mahuman baka na ako ni karong adlaw ni. Dapat jud ko'y halublak dito nga ibalhin. Larga. Naon na ako to dito be. Agoy, awal lagi ubay-ubay pa gyud ni ibalhin ba. Kailangan ako ni ibalhin kay mapudpud ni dire labi na karon kay sige biag ulan-ulan. Mahal-mahal biyang halublak. Unahon sa nako ni be. Ay, tama-tama na mga... Shh, dali sagod! Lisa! Huwag kang dito, tira. Wala mo ilingaw? Wala, bakal nga naman. Gusto mo makakwarta? Ibalhin yung halublak ninyo dito, be. I-transfer ba kay... Di na ako makayag trabaho kay napakoy ko anong balas dito. Saman, kaya ra ninyo? Dut, balin na ito ito, Dut. Saman, kaya ra? Di, kaya. Sige, Kol, kaya ra, Kol. Pila po yatag di mo, Kol? Da, pagani ka sugod. Huwag yung pilay hatag. Trabawasan ninyo. Ako lagi bahala sa inyo, ha? Ah, ingon sa, pila yatag ni mo, Dut, no? Sabi tao. Ah, grabe ni mga bata. Siguro staha po, doy. Mga 300. Okay ra? 300? Dut, 300, Dut. Fights ra. Sige, larga. Abti ka, oh. Sige, basta og mabukan mo, minus 100, ha? Ha, ngabal, 100. Ah, ang sama, di mo? Sige, Dut, tukira na natin. Kita mabukan na na. Gaan na mo kayo na. Kol, sige, Kol, larga, Kol. Ara, mali na. Sige na, kuha ninyo. Transfer nyo diri. Yan, isa-isa lang ha, kay mabukan. 100 ba ya? Diri, dali. Diri. Diri nyo, itiwas nyo kaya nalaman ko na file daw na. Yan na, ibabag. Ay, yan na, babag ko. Yan na, kay... Ikas. Na, okay. Basta ha, og mabukan isa, 100 ha. Kamu na ibahala diya ha, kay magtiwas akong saking atong balas dito. Okay, Kol, dali, ragay na. Ayaw na, Dut, bangaan yung Dut ka ngayon, dire, okay, sibog na, dira, perpaton ba? Ni gani ni mga bata na abot. At least di ta mahapunan ani kay grabe din ako kung kaya napay balas na transfer pa jud kalublak. Kaya puno naman dai ni. Put. Eh. Asam si Dudut tuh man disunod. Ni challenge eh. Hala ka Dut, yun sa mana nimo. Pok na buak pok. Sa ning bataan ni mo naghinay. Unsa day ka Dut toy? Yun sa din na nimo. Nabuya na ako. Ka naghinay Dut toy. Pero kani minus 100 ba ni? Maayo pa maguro ni papitlan ang laway. Maluod ni mo Dut toy. Isa pa mapilit ba na ng laway? Good boy, pok daw matipot na ko pok be. Ani na lang Dut, para di makita ni Angkol. Labay na lang na to ni. Sige. Buguan ni mo Dut toy. Makita aram gyapon ni Angkol. Ayo dra sa layo. Sa layo de ay. Layo de ya. Ano, sa layo jud dah. Mangin kulit. Dut, tilokon yun na to ni dapat Dut, para way makita. Magaling kang kupal ka. Dut, tamaan ni Dut. Pagkatig Dut. Dut, sipan Dut. Pagkatig, tara lah. Tara Dut, tapi naman Dut. Dut, pag-inay, sunod Dut ha. Sorry po. Buga Si puno na punta ni. Lidut, nasakot na ni Dut.
Dali nang mandut no. Dra adut tiba. Tiray kay maigop madra banga ajo ni moy. Teradot kay maningil ka kangkol. Dut agsaba katong nabuak na isa. Lagi. Po kasi sangkol, wala lagi. Teradot agtono turit-turit bising naging kudra. Asam to si Uncle Bay diri araw magtubay. Tagto na lang nato si ante. Te, ante. Oh, saman. Te na si Uncle na sa sulod te. Maningil na ang tabit tayo ba? Wala ba siya diri sa sulod? Diba naman to dituan, nagsaking sa balas? Wala ganit te, among gitanaw. Dobe, tara daw. Subliha po eh. Tanawa te, wala man siya diri Diri man to siya ganino. Sa matutuhan na to, wala po to nanangid sa kuang ang mulakaw. Kadua mo aron? Hala, nabitaw te, unsa ron? Sa maron, Iring? Ina, bito aron yung sa man ron. Tanaw mo daw na po kung saan na. Hala, tiil te. Hala, tiil? Hala, Dobe! Hala, Be! Hala, dut. Dapat sa layo daya, kusgon ako be. Lak sugat te, dutoy. Iya.